journalism in the advent of fake news and disinformation in my country. We need to work it out. We need to prove that we are the voice of the people. We are the media. We are the facilitators. Ania na ang mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Ako si Paul Palacio. Tutok na! Sa mga headlines, Black Time broadcaster sa Cagayan de Oro City, gipusil patay sa wala pa mailhing armado. Mayor-elect Sebastian Baste Duterte, nagbahad sa kalakaran sa red tape sa gobyerno. Sa detalye sa itong mga balita, usa na usab ka Black Time broadcaster sa Cagayan de Oro City ang gipusil patay kaganihang buntag. Kini na ikatulong kamatayon nga milambigit sa mga Black Time radio broadcaster dinhi sa isla sa Mindanao. Ani ang report ni Bobby Lagsa. Karon wala na nga panahon. Usa ka Black Time radio broadcaster diri sa Cagayan de Oro City ang gipusil patay kaganinang alas 10 sa buntag. Giila sa kapulisan ang 62 anyos na biktima si Federico Gimpisaw. Nailan siya sa kahanginan isip Ding Gimpisaw. Gikan sa iyang programa nga bitayan sa kahanginan sa radyo si Gimpisaw ug bag-o lang kining migawa sa iyang gimanehong taxi at tubangan sa iyang balay. Sa dihang dunay duha ka lalaking nakamotor nga miduol ug gipusil kini. Si Ding Gimpisaw nagbayad og oras sa radyo natin diri sa Dakbayan ug kanhi kining department head sa City Economic Enterprise Department sa City Hall sa panahon ni kanhi Mayor Dongkoy Imano. Nahimo usab isip City Administrator si Gimpisaw sa mubo nga higayon apan na-question ang iyang abilidad o kapasidad isip City Administrator. Padayon pang kapulisan sa pagsuta sa motibo sa pagpatay kang Gimpisaw ug padayon nang nangita sa mga nakamotor nga suspects. Si Gimpisaw ay katulong Black Time radio broadcaster nga gipatay sukad nagsugod ang kampanya sa 2022 elections. Kaya nung duman nga niadtong buntag sa Enero 12, gipusil patay si Jaynard Angeles dito sa Barangay Carmen, Tacurong City, Sultan Kudarat. Sa wala pa mailhing mga suspects. Si Angeles nahimong station manager sa radyo natin sa Tacurong City. Niadtong Abril 24, ipatay si Jayhan Villegas dito sa lungsod sa Dato Angal Midtimbang sa probinsya sa Maguindanao. Si Villegas, Black Time broadcaster usab sa Radyo Ukay sa Kidapawan City, North Cotabato. Ang tulo nagsilbi magsisilbiya sa radyo, iisip nga Black Timer. Tungod kay ang ilang oras sa kahanginan, binayran o dili sila empleyado sa ilang mga istasyon. Bobby Lagsa, Newsline Philippines, Cagayan de Oro City. Stay safe! Desidido si incoming Davao City Mayor Sebastian Baste Duterte nga pitulon ang mga empleyado ug opisyal sa lokal nga gobyerno nga naanad na sa pagdawat og talay baylo sa ginaprosesong transaksyon. Gipasalig kini ni Baste atol sa iyang inaugural speech nga wala siya'y dapigan o gikinahanglang patas ang pagpanerbisyo ngadto sa katawhan. Ani ang report ni Eugene Hinutan. Gibarugan ni Davao City Mayor-elect Sebastian Baste Duterte nga dili niya tugutan ang illegal nga sistema sa lokal nga gobyerno ubos sa iyang administrasyon. Sa iyang inaugural speech niadtong Lunes, gisulti ni Mayor-elect Duterte nga iyang pitulon og tul-iron ang mga dili maayong binuhatan sa pipila ka mga empleyado nga naa sa nagkadayang ahensya sa lokal nga gobyerno sa syudad. Sanglit buot niini nga mahatag ang tiunay nga pagpanerbisyo sa katawhan. Tinguha ni Mayor-elect Duterte nga dunay patas nga oportunidad ang katawhan sa mga serbisyo sa lokal nga gobyerno. Gipasalig niini nga palambuon pa ang mga serbisyo sa gobyerno ubos sa iyang administrasyon pinaagi sa pagduso sa digitalization o public transactions. It is our goal to push for the digitalization of public transactions. The delivery of government services must be swifter and much more efficient. It is high time that we upgraded our processes on par with international standards. Let us take advantage of the latest available technology in order to keep up with the fast-changing trends in the global market.
Let us ensure global competitiveness when it comes to government operations. The transacting public deserves the best public service experience. Digital transformation is not an easy task, but with your help and support, this can be achieved. The LGU shall continue to implement policies streamlining government processes. Inefficiency in local government will not be tolerated. All public servants must uphold the highest level of honesty, professionalism, and excellence in governance. Red tape and fixing must end now. Help us stop these acts by reporting them to the authorities, to the City Mayor's Office, or to the Anti-Red Tape Authority. Nagpasaligsab ang mga Dabawenyo nga motabang kang Mayor-elect Duterte sama na lang nila alias Neneng ug alias Mayet nga nagkaasikaso og mga papeles ug dokumento sa laing tawo nga ilan ang naandan nga pamaagi sa pagpangwarta aron dunay ikasuporta sa ilang pamilya. Nang dili man pwede para sa amo, parehana mo, bookkeeper mi, mawad-an jud mi og trabaho, kung inaana, man, labi na kung register jud mi, dili man pwede ana, mayor nga, inaana ang masistema. Unsaon na lang ang katong pamilyado nga, inaana nga naningkamot pod para makatransact, man, legal man jud siya, na kung ipaagi sa owner, wala na jud. Na may time nga ang owner, kuan jud siya, busy jud kaayo. Mawad-an pud mi og trabaho kung kana iyahang ipadayon. Ang ako manggod pagkahibalo ana, ang taxpayer wala na jud time nga mo process ana. Munang ka ng mga bookkeeper registered yun na siya sa kuan business bureau o sa business sa BIR. Accredited yun na siya nga mo, yun na mo process sa mga documents. Pwede po nang kanang mga picture nga wala nakuan kana mo na dapat wala pa man ta kabalo, wala pa man ta ka experience. Ato lang silang suportahan ang mayor dire nga bagong gi-elect. Nagtuo si Councilor-elect Tek Ocampo nga walay laing tumong si Mayor-elect Duterte sa pagpitol sa mga walay prinsipyo mga empleyado diha sa nagkadayang ahensya sa lokal nga gobyerno kundi ang kaayuhan sa mga Dabawenyo. Tinuod man gyud na no, sukat patang na ata diya sa media nagtrabaho tuon na duna na gyud na. Gani daghan mga reklamo nga nakaabot sa muha. Muadto sa stasyon pa no, ang uban. Ang problema lang manggod kay dihang mag-interview na ta. Kung ano to mga detalye murag mabalibad man kay mahadlok no. Mo bitaw na nga siguro sa panawagan pod ni Mayor-elect Sebastian Baste Duterte nga mga ina lang pumigtabang sa mga katawhan kay kung gusto ginato mahunong ning giingon nato nga red tape o kaning maong gitawag na nga kalakalan no sa nagkadayang ehensya diha. Mga itagtabang sa katawhan nga maisugon silang mo report. Total doon na may assurance ang atong alkalde ning Dakbayan nga motabang og pitulon kining mga dili maayong binuhatan. Panawagan ni Tek sa publiko nga i-report dayon sa Mayor's Office o di ba kaha sa mga hingtungdang ahensya o galing makasinati o dunay matikdang mga susamang katikaran. So hangyo lang nato sa ato mga kaigsuonan nga tan-aw nila nga ginaipit sila no iniining mga unscrupulous nga mga tao diha no sa particular nga mga buhatan dapat lang ginaisumbong sa buhatan sa mayor no og kung duna pay mga plano nga mo pugong ni ana di na lang unta no kay gusto man sa atong mayor nga hanay ang atong operasyon sa Dakbayan sa Davao labi na diha sa gitawag natong ease of doing business no. Importante kay na kay kabulo man gud mo kung paspas ang atong mga transaksyon diha sa gobyerno walaon nato ng mga binuang diha. Ug mga adlaw na Hunyo 30 sa udto, mulingkod sa iyang pwesto si Mayor-elect Sebastian Duterte o ubang opisyal sa Davao City nga midaog niadtong May 9, 2022 elections nga nakapanumpa na sab sa milabayng adlaw. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe. Daghang miyembro sa Davao City Council ang nanamilit na kagahapon ug sagad kanila nakahuman sa ilang termino samtang ang uban napildi niadtong milabay nga eleksyon apan
Ang usa kanila mi-withdraw tunga-tunga sa kampanya. Atong siron ang nahitabo kagahapon sa pagsira sa 19th Davao City Council. Ani ang report. Thank you very much and God bless. Paalam ug salamat. Kini ang sagad litukon nga mga pulong sa mga mikanaog nga opisyal sa pagsira sa ilang term of office. Daghang miyembro sa Davao City Council ang namaalam kagahapon ug kinigilang kuba nila ni Councilors Danilo de Anghirang, Giselle Villafuerte, Antoinette Principe, Nilo Abiliera Sr. Apan, sukwahi ang kaso ni Konsehal Pamela Lebrado. Miatras kini niadtong Pebrero, bisan pa man aduna pa kini usa ka termino. Human niya gibati ang init nga dula sa politika. Ug human siya gipadapin sa hugpong sa taong lungsod tungod sa pipila ka isyu nga gipahid kaniya. Honorable Presiding Officer, Sayang farewell speech, gisaysay ni Lebrado nga ang dugo sa pagpanerbisyo nagdaga na sa iyang kaugatan tungod kay siya anak sa usa kag giilang labor leader dinhi sa Dakbayan nga si Erasto Nonoy Lebrado ug nailhan nga champion sa kausa sa mga mamumuo. Bisan pa man sa pag-atras ni Pamela Lebrado sa Bugnong Lugaynon, nakakuha kini og 62,000 votes. Ug kini ang iyang gipasalamatan tungod kay wala mo biya kaniya ang iyang mga supporters bisan mipadapti na siya ug gipakita nila ang pagsalig kaniya. during my first year as a city councilor, it was honestly a challenge. I was treated as a pariah for speaking about the need to investigate the closure of RUMAD schools in city. I was isolated and my office annual development fund was removed in 2019. Despite this, I made no complaints and continued resolutely with my work. The lack of resources will never be an excuse to stay true. Involvement and empowerment of all stakeholders. Gisaysay ni Lebrado ang kapait isip sulugoon sa katawhan nga motindog sa hawanan sa konseho nga nag-inusara. Tungod kay ang kausa nga iyang gibarugan sukwahi sa pagtuo og panlantaw sa pipila. The allegations of red tagging against our family is not new and neither concern that held me back. My father and my sisters tackled such accusations head-on by showing why alternative pro-people politics is viable and more beneficial to our people. Such is proven by our legacy of public service for almost 30 years. For in the course of several legislations, approved and passed dialogues and public consultations with workers, mothers, the youth sector, other partners in government service, I have become an advocate, a leader in some instances even the subject of harsh criticisms. Ugma sa udto na lang kutob ang termino ni Lebrado isip konsihal. Apan, iyang gipahibalo sa katawhang Dabawenyo unsa ang iyang papel ug mga nahimo isip membro sa 19th Davao City Council. I have labored for and will labor still for justice and human rights, wage hikes and salary increase, youth programs and projects, environmental protection, women's reproductive health, protection of workers' rights, and accountability in government service. The end of my stint as a city councilor would not mean an end to the cause I have espoused, and I will continue to assert for the marginalized even in my capacity as private individual come July 1. Gitawag man sila nga alyado sa laing grupo, wala kuno kini makatarog sa ilang baruganan sa pagpanerbisyo sa katawhan. Sayang farewell speech, gisaysay ni Lebrado nga ang pagpanerbisyo ana-ana sa dugo sa mga Lebrado. Dugo nga nailhan nga mobarog sa kausa sa mga mamumuo. Ang tibuok pamilyang Lebrado na nerbisyo isip mga konsehal sa lungsod sulod sa hapit 4 na kadekada. Apan matod sa ilang pamilya, bisan pa man wala na sila sa listahan sa mga tao nga nanerbisyo sa publiko. Ang pagpanerbisyo sa katawhan ilang ipadayon tungod kay nasayod sila nga mas daghan pang nanginahanglan og serbisyo ug pagtagad nga nagpabiling walay nawong, walay pangalan ug wala maili sa tibuok sosyudad. Daghan kaayong salamat.
Edith Caduay, News 10 Philippines. Stay safe! Kalambuan sa Misamis Occidental ang tutukan og himuong prioridad ni Governor-elect Henry Uwaminal nga iyang gipadayag atol sa iyang pagpanumpa sa katungdanan. Si Uwaminal, representante sa ikaduhang distrito sa probinsya, ubos sa Team Asenso nga nangharos sa milabay nga eleksyon. Ani ang report ni Neftali Batuleño. Nanumpa na sa pagkagobernador si outgoing 2nd District Representative Henry Uwaminal atol sa gipahigayon nga oath-taking ceremony of the elected provincial officials and members of the House of Representatives of Misamis Occidental sa Ayas Tower Hotel, Clarin, Misamis Occidental. Gipadayag ni Governor Uwaminal nga dako ang iyang pasalamat sa katawhan nga misalig kaniya og si katibuk ang Team Asenso. Dugang niini nga iladlad niya ang mga maayong plano sa mosunod nga 6 ka bulan sa probinsya sa dihang makalingkod na kini sa iyang unang State of the Province Address konsupa sa bulan sa Hulyo. Gipasalig dinhi nga aduna gayon mabuhat alang sa katawhan sa maong 6 ka bulan. Gisaysay usab ni Governor Uwaminal nga adunay long-term plans alang sa magkalambuan sa Misamis Occidental. There I will lay down our plans for the province for the next 6 months. Kung unsay atong mabuhat for the next 6 months. Og naagyoy atong mabuhat nga gilauman sa atong mga katawhan. And of course, our long-term targets for the years to come. This so that we can promote inclusiveness and also awareness of what big goals we have for the province, making us in the Team Asenso always accountable of our performance. Apil sa nanumpa sa ilang katungdanan ang napiling provincial officials ug ang mga representante sa 1st ug 2nd District sa Misamis Occidental. Sa iyang kabahin, gipadayag ni outgoing Usami City Mayor ug incoming 2nd District Congressman Sancho Fernando Ando Uwaminal na bisan pa man sa nasinati nga pandemic, padayon gihapon ang katawhan sa pagbarog o pagsuporta kanila. Saysay nini nga unsa man ang nasugdan siyang amahan isip kongresista, iya kining padayunon ilabi na sa pagbuo og daghang mga infrastructure projects sa segundo distrito sa Misamis Occidental. Without a doubt, I have big shoes to fill considering that our beloved outgoing Congressman, Deputy Speaker Henry Uwaminal, has introduced and initiated several projects in our district that have been transformative and uplifting for the lives of our fellow Misamisnons for the last 9 years. As much as I am pressured, I rest my thoughts on the fact that I am standing on the shoulders of giants, particularly on the shoulders of my predecessor. As such, I hereby commit myself to continue his legacy by promoting public welfare, especially for those who are marginalized, and strengthening of local government units, as well as increasing the downpour of infrastructure projects to further accelerate our development in the district and uplift the quality of lives of every Misamisnon. Ang maong kalihukan gitambungan usab sa mga supporters o kalyado sa Team Asenso. Si Justice Jose Maidas Marquez, maong administrating officer sa nasangpit nga oath-taking ceremony. Neftali Batuleño, Newsline Philippines, Province of Misamis Occidental. Stay safe. Nakabato na og kaugalingong balay ang mga informal settlers nga pamilya sa lungsod sa Surala, South Cotabato, human gi-turnover sa National Housing Authority kon NHA ang bag-ong nahuman nga housing project. Ani ang report ni Eugene Hinutan. Hingpit ng mapuy-an sa 62 ka mga benepisyaryong informal settler families ang housing unit human gi-turnover sa National Housing Authority ang Kasadya Village Project Phase 2 sa Barangay Dahay, Surala sa South Cotabato. 25 million pesos ang kantidad sa housing project nga gipunduhan ubos sa NHA's Resettlement Assistance Program for Local Government Units. Ang mga benepisyaryo sa proyekto gisusi pag-ayo sa LGU Surala Local Housing Board kung angayan ba gyud silang makaangkon sa proyekto.
Mismong si Surala Mayor Antonio Bendita ang naningkamot nga mahatag ang proyekto din iya sab gipaningkamutan nga makatukod og laing housing project alang gihapon sa mga informal settler families. Samtang ang unang giaprubahan nga Kasadya Surala Village Project Phase 1 ana sa implementation stage, sanglit gipaulahi kini aron magamit ang nahabilin nga 1.3 ektaryang propiedad sa project site alang sa relokasyon sa laing 62 ka mga benepisyaryong informal settler families. Highlights sa ceremonial turnover of the symbolic key, ang awarding of certificates sa mga benepisyaryo ug ang signing sa deed of donations and acceptance. Mismong si NHA Region 12 Regional Manager Engineer Zenaida Cabiles kuyog ang municipal government sa Surala sa pagpanguna ni Mayor Bendita ang mitunol sa housing units sa mga benepisyaryo. Mitambong sab ang ubang opisyal sa lokal nga gobyerno sa Surala, municipal administrator inubanan sa mga nagkadayang department heads, mga empleyado sa munisipyo ug mga NHA staff gikan sa region ug General Santos District Office. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe. At tangi! Mga mag-uuma ug mananagat sa Dapitan City gihatagan og fuel subsidy sa gobyerno. O Penro Davao Occidental nanguna sa coastal cleanup sa probinsya. Naging mapaghamon ng taong 2020 sa bawat Pilipino at sa Philippine Charity Sweepstakes Office. Nakapanlulumo at nakapanghihina, ngunit hindi tayo kapwa susuko. Mula noon, ngayon, at sa hinaharap, asahang makakasama ninyo ang PCSO sa pagbangon ng Pilipino sa anumang pagsubok. We will get through this crisis as one nation. Ang mga taong dunay mga ginahambin nga mga grabing mga balatian o comorbidity, hilabi na ang mga senior citizen, sila ang mas delikado nga maigo sa coronavirus disease COVID-19. Busa dubling pag-amping ang himuon og tambali ang mga ginahambin nga mga sakit. Ang pagtumar sa Bilonga Gold Herbal Capsule is a food supplement makatabang aron mapunggan nga musamot ang mga balatian. Turmeric uluyang dilaw ang nagunang sagol sa Bilonga Gold. Gisagulan og sodium ascorbate o vitamin C aron mas mulig-on ang immune system. Ang Bilonga Gold Herbal Capsule mapalit sa mga butika. Do you want to be beautiful inside out? Visit RNC Lounge Aesthetics and Wellness, located at Door 3, Molavi Building, Emilio Jacinto Street, Davao City. Your total beauty and wellness center. This portion is brought to you by Toyota. This portion is brought to you by Rizal Memorial Colleges. This portion is brought to you by Davao Light and Power Company. Mapuslan na sa mga residente sa New Corellia, Davao del Norte ang minilyon nga kantidad sa proyektong kalsada ug tulay human kini gi-turnover ngadto sa probinsyal nga panggamhanan. Labing makabenepisyo niini ang mga mag-uuma nga mahatod sa merkado ang ilang mga produkto. Ani ang report ni Eugene Hinutan. Gi-turnover na kaganyang buntag ngadto sa Municipality of New Corellia, Davao del Norte ang 209 million pesos nga kantidad sa rehabilitation of poblasyon Limbaan Suwawon Macgum FMR with bridge subproject. Ang 15.354 km FMR dunay duha ka tulay. Ang Bridge 1 dunay 24 linear meters, samtang ang Bridge 2 dunay 18 linear meters. Ang nahisgutang sub-project na construct sa Limbaan Creek North o upstream sa New Corellia Poblacion Channel. Ang Infrastructure Development Sub-project ubos sa PRDPs ay build tumong nga mapalambo ang road condition sa lugar aron makahatag og mas maayong dalan sa mga barangay, mapasayon ang transportasyon sa mga residente ingon man mapalambo ang mobility ug market access. Tinguha sab sa climate resilient road network nga mapadali ang economic growth.
reduce transportation cost sa mga pasahero o commodities, reduce post-harvest losses, mapataas ang agricultural production, mapataas ang ihap sa mga sakyanan nga mobiyahe, makibhangan ang travel time, ug aron mapauswag ang social service delivery sa dapit. Busa nagpaabot sa iyang pagtimbaya si PSO Mindanao Project Director Abel James Montiagudo sa Provincial Government Unit sa Davao del Norte ug New Corella Municipality sa malampusong sub-project implementation niini. Dili na maglisod ang mga mag-uuma sa pagbiyahe sa ilang mga produkto bisan pa man panahon sa ting-ulan, sanglit dunay konkretong dalan ang ilang kaagian. Anaa sa 9,584 individuals kung 751 household beneficiaries ang makapahimulos sa paspas na unya nga transportasyon. Nagpasalamat si Davao del Norte Provincial Governor Edwin Hubahib sa tanang landowners kinsa mihatag sa ilang suporta ug miuyon sa Settle the Road Right-of-Way aron mahingpit ang sub-projects. Ang sub-project gipunduhan sa DA-PRDP uban sa Provincial Government of Davao del Norte. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe. Mihatag na og fuel subsidy ang Department of Agriculture alang sa mga mananagat ug mag-uuma sa Dapitan City. Mukabat sa 313 ka mga mag-uuma og mais ug 363 ka mga mananagat ang benepisyaryo sa tag 3,000 pesos nga fuel subsidy nga naa na sa fuel discount cash cards. Matod ni Arcelita Andaya, ang Provincial Fishery Officer sa Zamboanga del Norte, moabot sa 4,331 ang mga rehistradong mananagat sa probinsya, kung asa 363 niini anaa sa Dapitan City. Naapay 457 ang ipailaom sa validation. Gidasig ni Zamboanga del Norte 1st District Congressman Romeo Halosos Jr. ang mga benepisyaryo na magkugi pag-ayo aron mulambo ang kinabuhi. Ug ang fuel subsidy dakong abag ngadto sa ilang mga pamilya, hilabi na karon nga hapit na maabot sa 100 ka pesos ang matag litro sa produktong petrolyo. Dako ang pasalamat sa mananagat nga si Edelberto Perio Sr. sa iyang nadawat nga hinabang kay bastante nang iyang mauli sa pamilya. Seryoso sa ilang programang pag-amping sa kinaiyahan ang gipakita sa Penrol sa Davao Occidental. Kay alas 6 kaganihang buntag nagpahigayon ng coastal clean-up ang Provincial Environment and Natural Resources Office kung Penrol sa Davao Occidental. Gisalmutan sa mga personahe gikan sa Provincial Governors o Vice Governor's Office, Provincial Administrator's Office, tanang department head sa Provincial Government Office ingon man mga empleyado, SP Secretariat, BFP, PNP, 73rd IB sa Philippine Army, PAMAS ug ubang volunteers ingon man mga concerned citizens sa Davao Occidental ang coastal clean-up. Tumong sa provincial nga gobyerno nga madasig ang mga residente ingon man ang publiko nga muhimo og susamang mga lakang aron padayon maproteksyonan o makonserba ang kinaiyahan hilabi na ang mga marine ecosystem. Ubay-ubay sab nga mga basura sama sa plastic ang nahipos sa mga partisipante atol sa ilang pagpanghinlo sa baybayon. Ang gipahigayong aktibidad subay sa selebrasyon sa Philippine Environment Month karong tibok bulan sa Hunyo. Mao kadto naghingpit sa mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Alang sa dugang balita, bisitaha ang website nga www.newsline.ph. Sa Facebook page, Instagram newsline.ph ug sa Twitter, newsline.ph. Kung aduna mo'y mga balita o impormasyon sa inyong tagsa-tagsa ka mga lugar sama sa sunog o baha, mamahimo ka na ninyong i-share pinagi sa Newsline Messenger. Masundan usab ninyong pinagi sa pag-subscribe sa YouTube channel sa Newsline Philippines. Ako si Paul Palacio. Daghang salamat and stay safe!